kinabuhi. Kanunay tandugon sa gumunhap, matag-ukab sa guang sa kaagi. Nanalingsing ang katusang paglaom, ug napatik ang mga panghitabo. Nga nagadayag ug nagatukbil sa duha ka dagway, ang kadaugan ug ang kaparutan. Mataghagtok sa taknaan, diya sa nagkaitis ang hanap ng mga tunom. Ug namantala ang tanan handumanan, diya sa naugtas kong kagabhion, mubanos usab ang kabuntagon. Apan dili mohunong ang lanat sa kinabuhi, kay kini sama sa suba nga walay tampi. Mupatiluros kini gikan sa habog nga kabukiran, padulong aginod sa kapatagan aron mopauraray sa sabakan sa kadagatan. Ang tanan makigduait, muduyog sa kinabuhi ug kamatayon. Samtang ang ugma kanunay pang muabot, nga mahimong karon, ug ang karon sa atong pagtalikod, mahimong kagahapon. Oh, kinabuhi. Masulubon karon, apan anoron lang kini sa kamot sa kalimot. Kalidhayg katawa, hudya ka sa ulaing mga adlaw. Kay tulin nga muligid ang panahon, kay kini nalatid ng daan dungan sa atong pagkahimugso. Dihay mugitib nga landong sa kadaugan, apan ang katahap mo'y dangilag sa latagaw kung huna-huna. Ang sukna sa panahon mo'y nagpaus-os sa pahiyom sa kahaponon. Timaan ang kinabuhi tugob sa iyang katulukibon.